Happy New Year everyone. Karon Enero 1, 2025. Solemnidad ni Maria, Inahan sa Dios. World Day of Prayer for Peace. Uban sa tema, ang katawhan nga nagpanaw uban kang Maria. Mga igsuon nining sinugdanan sa bagong tuig, ang Dios nagpakita kanato nining timaan sa paglaom ug sa panig-ingnan din natuman ang dugay nang isaad sa Dios. Diha sa mahal nga biren ang inahan sa anak sa Dios. Gipakita siya kanato isip sulugon sa plano sa Dios alang sa kaluwasan. Ang atong mga panalangin nagsugod diha sa iyang pag-uyon sa kabubuton sa Dios. Pinaagi kaniya, ihatag sa Dios kanato si Jesus. Diha kaniya, nagpakatao si Jesus. Diha sa iyang kasing-kasing, mitubo si Jesus na puno sa Espiritu. Mausab kini ang atong tahas karong tuiga nga mao ang pagdawat ug pag-umol ni Jesus dinhi kanato. Uban ka ni Maria, magampo kita alang sa kalinaw sa atong nasod ug sa tibuok kalibutan, sa tibuok nga bag-ong tuig. Unang pagbasa. Kinuto gikan sa basahon sa Numeros. Ang Ginoo miingon kang Moises, igna si Aaron ug ang iyang mga anak nga nag-ingon nga ingnon ninyo niini pagpanalangin ang mga Israelita. Panalanginan ug bantayan unta kamo sa Ginoo. Magmaluluyon, magmahinatagon unta siya kaninyo. Kahimutan unta kamo sa Ginoo ug hatagan kamo kalinaw. Og miingon ang Ginoo, kun ilang ibungat ang akong ngalan, agig panalangin alang sa katawhan sa Israel, panalanginan ko sila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsoryo. Bendisyonan unta kita sa Dios diha sa iyang kaluoy. Kaluyan unta kita sa Dios ug bendisyonan kita. Ipadanag unta kanato ang iyang naong. Mahibaw-an unta ang iyang dalan dinhi sa yuta ug diha sa tanang mga nasod ang iyang kaluwasan. Bendisyonan unta kita sa Dios diha sa iyang kaluoy. Maglipay unta ang mga nasod ug magsadya kay nagamando ka sa kanasuran diha sa katarong. Imong agakon ang mga nasod dinhi sa yuta. Bendisyon unta kita sa Dios diha sa iyang kaluoy. Daygon unta ikaw sa katawhan. O Dios, ang tanang kalungsuran magdaig unta kanimo. Bendisyonan unta kita sa Dios ug sa tanang kautlanan sa yuta. Mahadlok unta kaniya. Bendisyonan unta kita sa Dios diha sa iyang kaluoy. Ikaduhang pagbasa. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Galicia. Apan pag-abot sa hustong panahon, ipadala sa Dios ang iyang anak. Miani siya, ingon nga anak sa tawanong inahan, ug nagpuyo sa ilalom sa balaod, aron pagluwas niadtong na ilalom sa balaod ug aron mahimo kitang mga anak sa Dios. Aron magpaila nga kamo iyang mga anak, gipadala sa Dios ang Espiritu sa iyang anak nganhi sa atong kasing-kasing. Ang Espiritu nagtuwaw, amahan ko. Busa dili na kamo ulipon, kundili anak na. Ug tungod kay kamo iyang anak, ang Dios maghatag kaninyo sa tanang mga anaa kaniya.
ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Busa, midali sila pag-adto, ug hikaplagan nila si Maria ug si Jose. Ug nakita nila ang bata nga naghigda sa pasungan. Sa diha nga ang mga magbalantay nakakita sa bata, gisugilon nila ang gisulti sa anghel mahitungod kaniya. Ug ang tanang nakadungog niini nahibulong sa gibalita kanila sa mga magbalantay sa karnero. Nahinumdum si Maria niining tanan ug namalandong siya pag-ayo mahitungod ning mga butanga. Ug namauli ang mga magbalantay sa karnero nga nag-awit og mga pagdaig sa Dios tungod sa tanan nga ilang dungog ug nakita. Sumala gayod sa sugilon kanila sa anghel. Sa pagka-8 ka adlaw nga mao nay ihimo sa seremonya sa pagtuli sa bata, gihinganlan siya Jesus ang ngalan nga gisulti sa anghel ngadto kang Maria sa wala pa ipanamkon ang bata. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, o Kristo. Ang pag-ampo sa katawhan. Dios sa kalinaw ug kahiusahan dungga kami. Nga ang pagkinabuhi sa mga pangulo sa simbahan mamahimo untang ehemplo sa pakigdait ug kahiusahan, mag-ampo kita sa Ginoo. Dios sa kalinaw ug kahiusahan dungga kami. Nga ang mga lideres sa pangangamahanan magpatunay sa kalinaw ug kahiusahan, mag-ampo kita sa Ginoo. Dios sa kalinaw ug kahiusahan dungga kami. Nga ang tanang nakasinati ug kagubot makabato na sa tinuoray nga kalinaw, mag-ampo kita sa Ginoo. Dios sa kalinaw ug kahiusahan dungga kami. Nga ang mga nagkatibulaag tungod sa kagubot makabaton ug kahiusahan, mag-ampo kita sa Ginoo. Dios sa kalinaw ug kahiusahan dungga kami. Nga ang mga pamilya nga nagkabingkil makasinati na sa kalinaw ug kahiusahan, mag-ampo kita sa Ginoo. Dios sa kalinaw ug kahiusahan dungga kami. Nga ang atong mga igsoon nga nangamatay makapadayon na sa gingharian sa langit, mag-ampo kita sa Ginoo. Dios sa kalinaw ug kahiusahan dungga kami. So, karon ang first episode sa ato ang pagbasa sa mga basahon sa misa sa Katoliko Romano nga binisaya. So I hope nga sunod mo sa akong bag-ong vlog karon. So I hope mag-share ninyo para ang uban makadungog sa pulong sa Ginoo sa mga basahon nga binisaya. So unsay gimisa, unsay mga basahon akong basahon para sa tong walay makita sa cellphone, ang makakita ani, makita nila. Karon nga episode, Enero 1, 2000, o sa Bisaya pa, 2,000 kauhaag 5. So kana siya, first episode ta. So pasensya lang kamo kay dili pa kay nako makuan ang first time nako ni. So hinaot nga makasunod mo sa adlaw-adlaw nga akong i-upload nga video. So, pag-comment mo unsay suggestion ninyo sa akong video, I hope nga makapaminaw mo sa unsa may pulong sa Ginoo. So ako diay usa ka lector
Ani nga akong pangaagi nga makasangyaw sa uban, maabot niyang mga Bisaya, maabot ang pulong sa Ginoo sa kada isa ka tawo. Okay, daghang salamat. Bye-bye.